Sir George, kumusta ang Santa Ana National High School, sir? Maayo kayo ang eskwelahan karon, ilabi na sa maabutay na brigada eskwela karong sunod semana. Yes, sir. So ang eskwelahan naga-prepare jud maayo para sa mga bata nga nagapa-enroll pod, nagadawat bi from grade 7 to grade 10. Usually gani pila gani diha, sir, ang population Ang sa population ninyo. Santa Ana? Base sa last school year na mga population mo abot bi og 7,000 ka mga Oh. estudyante. So ang tumong nila Dong Irin is ang pag-aghat, no? Aghak. Sa atong Panawagan mga sa pagkaginikanan. Sige, sir. Brigada Eskwela, sir, unsabay nabay kalahian ni sir this year compared last year? Okay. Sige. Karon na Brigada Eskwela 2024. So, ang Santa Ana National High School nag-aawhag kami sa kaninyong tanan na mga ginikanan na karong maabutay na July 22 to 27 kalakip-usab-an na ang pagpa-enroll sa inyong mga anak. Nagadawat ang eskwelahan sa Santa Ana National High School og mga enrollees sa grade 7 hantod sa grade 10. Bisitahan lang ang Santa Ana National High School ug mamahimo usab kamo motawag sa numero og sa dugang kasayuran. Maaari ninyo i-contact amo ang coordinator, ang amo ang chairman and advocacy and marketing na si Ma'am Roslyn Ardayanan sa 0933-303-2688. Og isa pod ma'am sa programa karon na amo ang proud to say na amo ang gikuan sa Santa Ana ang Modified Work and Study Program, ang MWSP. So alang Okay. kini sa mga nagtrabaho nga gusto pa mo eskwela, so aduna kami nga tawag na Sunday High. So sa katong mga nagtrabaho Monday to Friday or Sabado, so aduna kami programa karon kada Domingo pwede sila mo balik eskwela. So mao kini isa sa mga programa sa DepEd ug sa atong gobyerno, no, na ika nga ang motto sa mo ang kagawaran sa edukasyon, no children or child should left behind. Ilabi na sa pag-eskwela. Tanan bang eskwela, sir? Eskwelahan na? Pipila lang ma'am ang City High, doon na po sila yung ana nga programa. Pa mga big schools sa Davao ma'am, ang Santa Ana, ang City High, na uban na wala pa nag-offer. Ang uban ALS lang ma'am ang gina-offer, Oo, which ALS is lang. Alternative Learning System. Kada Sabado po na siya. So ang difference nila sa ALS o Ang ALS ma'am, kani sila ang katong mga 20 anyos na. medyo taas na katong edad. Tulo Daran ka na tuig dahil. na nga nawala sa eskwela gani ma'am. Ang modified work, katong mga gina-prioritize na mong katong night trabaho. May trabaho. Sabi nila mga edad ani? Mga batanon pa dahil. Usually ma'am, ang grade 7 nga nagadawat may 15 anyos. 15 anos. dapat. Mga batanon pa. Kaluoy po do, nagtrabaho na. Sir, kinahanglan magsugod gid na sa pag-prepare sa atong mga classroom, sir. Oo. Kung mutabang sila ron, sir, kanang mga ginikanan sa Santa Ana National High School, unsa may ilang himuon Kung gani, sa sir? edad o nila particular siya. Ang purpose mo ni Brigada Eskwela, dili lang ni para sa mga estudyante, kundi para ni sa katilingban. So, mas maayo man good, mas hapsay ang atong panlantaw ug atong pag-eskwela bilang isang estudyante. Mas maayo gyud ato ang pag-eskwela kung limpyo atong palibot, no? So ginaawhag namo ang mga ginikanan diha nga nagapaminaw karon na magdala ta og silhig, magdala tag daspan, trapo kana o Lampas. gardening materials Buna. o floor wax kana importante kay na tabangan dili lang ni si teacher lang ang muliho kundi tibuok Correct. komunidad ni siya dapat magtinabangay kita.